Mokabat sa 2.5 million pesos ang danyos human nasunog ang usa ka inilang mall sa Cebu Business Park sa Dakbayan sa Subo pasado alas 2 sa Sabado sa kaadlawon Pebrero 15. Human madawat ang alarma, daling miresponde sa sunog ang kabomberuhan. Una nilang gisulod ang usa ka dakong tindahan sa Sinina sulod sa mall. Base sa live video sa Cebu City Fire Station, masayran nga nangabasa gyud ang mga baligya nga Sinina sulod sa naasong tindahan. Makita pud nga nagbanaw na ang tubig sa sawg sa mall. Apan human sa pagsusi, nasayran nga sa kasikbit nga tindahan sa ikaduhang andana sa mall, nagsugod ang sunog. Adto ang focus and concentration sa H&M. It's because adto ang baga kayo nga aso. Niya ni trigger na ilahang alarm. Gimuslag opening, gimotong gibuak tong mga bildo atong nakita nga ang tapad nga establishmento, tapad nga tindahan sa H&M na ay nakita nga baga kayo ilahang lagom na kayo ba itom na kayo ilahang ceiling. So agian bitaw og baga. So among gisud no to dito na atong nakaplagan nga dito day ang source sa maong fire. 4:14 AM gideklarang fire out ang sunog. Kasamtangang gipaubos sa investigasyon sa kabomberuhan ang hinungdan sa sunog apan lakip sa gitan-aw ang problema sa wiring. Apan giklaro ni Senior Fire Officer 3 Villanueva nga kompleto sa fire safety report ug inspection ang mga nasunog nga tindahan. Gani sa atong pagbisita sa naaswing mall, atong naabtan ang mga trabahante nga wala pa nakasugod sa ilang pagpaninda ug ingon man nagpadayon pa og panglimpyo sa mga abo nga nagpabilin sa sawg sa duol nga mga tindahan. Niaging Oktubre, una nang nasunog ang laing mall sa Dakbayan sa Sugbo. Apan asoy ni Villanueva nga kini nagpamatuod lang nga bisan unsang establishmento dili lamang mga panimalay ang posibleng maigo sa sunog. Wa na siya mahimong trend. It suggests bitaw nga bisan asa pwede masunog no. Unsa pa na inyo palasyo pa na inyo or kanang hospital, malls, hotels, parte sa mga nagduma kanang kuan lang kay sila, relax lang or I'm not saying relax sila no. Namugi kanang over the years wa na to gi-check atong mga electrical installation so gamay nga maka-trigger ni ana, makuha dahil ulbo dahil og sunog. Tambag sa kabomberuhan nga kanunayon ang pagsusi sa mga linya sa kuryente aron masiguro nga kita luwas ug layo sa sunog. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.